Lima ka mga lungsod dinhi sa Sugbo ang swerte nga makadawat og tag 1 ka milyon ka pesos gikan sa Kapitolyo. Sila mo ay swerte nga nabunutan sa raffle nga gipaygayon sa Governor's Office ni adtong Huwebes sa gabii, Marso 11. Kini ang mga lungsod sa Sambuan, Poro, Ronda, Todela ug Alcoy. Matud ni Talisay City Vice Mayor Alan Bukaw, presidente sa Vice Mayors League of the Philippines kun VMLP Cebu Chapter, ang 5 milyones pesos mao ay gisaa ni Gobernador Gwen Garcia sa Liga atol sa ilang General Assembly niadtong Disyembre sa miaging tuig. Ang financial assistance ipaagi sa Vice Mayors League of the Philippines. Kanya di man namo ma-split into small pieces ang 5 million. So what we decided nga amo na lang bukon og kalima kanya para wa gyud trampas among i-raffle. Kanya we decided nga ang mga component city o mga highly urbanized cities di lang namo i-appeal. Kay whether we like it or not, mas advantageous naman sila as far as IRA is concerned. Kondisyon ni Gobernador Garcia, ang maong kantidad gamiton alang sa mga proyekto nga infrastruktura nga malungtaron ang epekto ngadto sa katawhan. Gawa sa 5 milyones pesos nga financial assistance, gihatagan usab og tag 1 milyon ka pesos nga balor sa infra projects ang kapin sa 20 ka mga bisi-mayor nga nitambong sa General Assembly sa Liga niadtong Disyembre. Gipunan usab og hatag ni Gobernador Garcia og tunga sa milyon ka pesos ang VMLP Cebu Chapter alang sa pagpaayo og pagpanindot sa ilang buhatan sa Legislative Building sa Capitol Compound. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.